Nay, tawan ko ng muto, Nay. Arang ko, Nay. Sa una kanina magkuhan diha, kanang magkanta-kanta baji. Sa una teori kaundan pagkasakit ni Lina nga. Kadag lagi ko nakakantang baji. Siya. Hi guys! Ako na po din si Reverse. Karong adlaw padara na tukos ba sig suroy-suroy. Muna ka naman takos mo to tre house sa. Si tatay sige magbagot-bot. Di na lagi ko ko padtuon kay delikado. Wa to bagali ko magamping na sa mga istorya sa unang panahon. Paminawan ninyo guys kay si tatay mo istorya siya. Ug mahadlak ko gid mo sa istorya. Karang dali sa among moto. Di ko tayo. Hindi ko mo. Nga naman ito, isa pa nalas, muto tay. Hospital na diya kanyadto. Hospital ng Tuhan. Sa kanang panahon daghang nga gihimo ng menteryo sa una kagraang tao. Diyan disgrasya diya kadto sa bigasto gipakaghas patay. Kadtong ginagsimo antipas natenok pa diya. Umangis tenok na pungkol. Kadto pong isa nagpalupad nagtabanog. Kay muto man asa pamanikahoy na sauna. Nadisgasya po diya. Patay gyapon. Ang katapusan batang yayong si Mini. Gitaguan diyang napita, tukad daw kauli. Isuli. Ako'y nakakita nagsandig sa tugas. Pagka kita pa na nagdaas, Elisyo, pagdao pa na, ningdagan, labihan na kagisgan. Mga pag-amping mo diya, musaka mo diya, pangaliya mo ginuog, musaka mo diya. Wala tay. Kanang napita, kuyaw na. Unsa kay naisahay tay kay makatubong ko rin to tay. Ayaw katog diya. Kay maghuwat ko sa upload. Kay kinangan, mag-ampo mo ginuog diya. Sunod mo diya napita, kay delikado na. Kay kanasawa na, pamanay kahoy, mutugod na, habog. Di na pa tayo nag-hospital na diya. Sa unang panahon. Ospital sa mga engkanto. Ano? Di, dahil nangamatay dyan. Hindi, namatay nga kaman ko, namatay na ako diha. Buhi ako, kanang kunos na mangud din mamatas yan, narap mo na lang, kung namatay. Sa istorya nila. Unsa og Yung mamatas ya? unsa mo kanaan ha minsa nara pa na magdede. Tanaw ninyo? Pag-amping mo, pag-ampo mo sinong. Hindi na ako mabalik. O ka na mangubalik para magampo lagi. Magkara. Pwede nga ito, pagkara-kara mo dito. Diyan mo sinisingit. Tinawad itong day nangamatay tay. Unsa desa man ta. Dan na ta na nagpudyo. Sa una, pa may nagpusi daw, pa may mga bahay ba? Bigas mina Wa pa ni atong bay. Ano pa? Detasmin man na sa una, di po yung anas mga kapgo. Pero sa diyan nagpusi ng kapgo, wa na sila manghilabot niya. Kaya dagan ng mga tao ko dani. Oy, wa na. Sakay ng kapgo. Tapko ba ng armas? Kapusil. Mura pag army. Detasmin lang sa una. Sumasumangil ng army. Unsa magara-gara makakin. Kaya, ngadto mo dito. Ito mo gara-gara Unsa kay dito. mo tugkuta kay mapatugtog bangko? Kira good, masadya wala gara-gara lagi. Hindi na ako matuloy. Oh, si Gatsuagi. Hindi na ako matuloy. Hindi na ako matuloy. Bahala. Hindi na mo to, di naman ko ninyo ubanan. Naglit naman mo. Aman. Ah. Kaya nga mapagnan, galaw na, gusto mo na ito. Si Kim, tawanan man di ay. Kuhan sa dari una. Unsa man na? Teko busog pa ko. Angkan. Silid ka mo, mura man silid na og angkan. Ganda tinubong tay. Hala tawon man ring mutok kuno. Tay, tawan di kuno kaadto. Ha? Sigurban ko mo rin sa una. Katong bata pa mi. Sa moto na yung gidis ko. Anja, susay po rin sa moto. Ugnay ang madanggan nga mauton nga. Di mo masabot ka nang nay. Magkatakanta nga, lainan sa ilang mga lyrics nga.
Mura jag nilatin nga, klainan jud. Nakaramdam ko sa una, elementary pa mi. Ang sa tay, isang gibato. Lalay, mo tong gibato tay. Kung katakanta. Gibato nila tayo nagkatakanta sa among moto. Ngalain hadlakon. Magbato nimo tayo undang na. Pagkadingo ganito. Undang. Hala. Tawan lagi di ay. Delikado dai di. Sana isingit pa. Ngampo lay ko nga nanay tower itukod. Oro baka mugaran na gamong wifi ba di na may mulaag. Nay paket wifi dai mugaran man padari. Ang pahit lang mo kung paket wifi para di nagado ko mutukan kinahadlo ko gyud tatay. Ngalay ko nga matay dito. Halakin kin taguan ka kakin magara-gara ka. Dada pa'y bata kang kataguan. Sa muslingan. Nay! Tawan ko na ng muto, nay. Arang ko na, nay. Sa una kanina na magkuhan diha, kanang magkanta-kanta baji. Sa una teori kakaundan, pagkasakit ni Lina nga. Kagal lagi ko nakatakantang baji. Siya. Ang sama man ko gipabati, nay. Bisag maawahin ako, uli. Nga nang wampo gipabati. Nga, usahay nga. As na ibinaman ko uli. Mabito to gahapon ingon si Roy nga si JJ si Kinkin papaulion kay ako na. Di ko na maggara-gara. Papauli ni Roy gahapon sa hapon. Ala! Ginoo ko! Kani mga bata, magkaraan na to. Taguan na dito sa mga kanto. Ikaw, Kin. Taguan ka sa Kin. Amin dua. Nagkumpanin dua. Bisag nga tayo istora nito tayo. Mutukan paghapon ko. Alay, lay, lay. Kay, di ba ko na madlag noon. Kaya wala mo ko ito nag-gara-gara. Likod lang. Sama lagaw! Lagaw! Wa ba ano pa nahitabo? Ay, lay. Nanay bisin na tulig. Wa mo nung kuro kadang ko ganang mga mangat. Wa po na yung nanguhit na harto. Wa pa yung nangamras. Wa na po. Day! Wa na magamping naman lagi ko no. Magampo. Ina kadto. Warong di lagi maintunsis. Daya ko ng mga zatot pa manghilabot. Hala. Mutukad ng gapong kuron. Roy. Kaya mga-upload lagi ko. Nga importante mga zabat katukad ko na to kay kung di ako maka-upload, way mamiso. Mao nang bisag na yung mga istorya lagi sa amang moto nga kababalaghan. Mga adlik lagi po kadyo ko tong sa una mga hitabo nga nagipang patay na na. Nangamatay nga na. Pero bahala na. Kay di man sige bata hilabtan basta di ta magara-gara lagi. Karang hilabtan ra kana ra magara-gara pero kanang di ka magara-gara di makahilabtan. Inga nang kin nga kagaraon hilabtan na aso kaban kin. Ako na to ka magilam-hilam ramang ko, mo di ko hilabtan. Basta kaptan ko na to gabi eh. Silang duha kayo di mapag. Sige, git. Di ko hilabtan. Di mo ko mahadlak no di lagi ko hilabtan. Kay na may ginawang bantay. Aglatan ko nung sa tay kada ko ng mga garaon. Ikaw lagi. Ay lagi gara-gara dito. Pata ka. Mga gara-gara ang gusto ng Enzo. Guys na na, arahin taong kabisi. Asa kadalin nga ang juta ulo naman tambok. Si Zanay ko ang buhok ng take over. Si Zanay atiwas ang mga buhok ng taon. Kaya ako lagi wala ko kabuhi lagi. Diyan, Agang pad. ang silyong. Agang pad. Karautan lagi ni kini naman kabuhi ang buhok. Doon sa. Mato ko koros mo to guys. Bahala na. Ha? Hala, grabe sa nanay. Ara sa nanay ka very good. Kay, dahil bagong tinanam dia, di pagpagawa sila ang isang bagong tinanam mga buhi. Mga buhi ang bagong tinanam ni Ako nanay. lagi nagtanam kay puro tai, puro tambak. Mabaga, di na pwede og puro tay kabaw. Pwede sa kulan sa juta. Sa kulan sa juta, di ay. Kang ko mo tinaghong kay ang kani. Tinaghong. Kang guys tinaghong na, kaya ba mong tinaghong? Mansa sunang mama. Moto gapon ko mo to kaya ganing ako lagi panginabuhi man eh. Inahalan ko nga maka-upload ko. Titiri nilang gam. Gila na lang gabra na. Kay mamiso uwi upload. Mo na mga upload jud ka lagi para na mamiso in taon kay lisod daning kinabuhi natin ron. Uwi trabaho. Kaon mo tinugong. Na, sana nang kani ug wala mamiso. Magkaon na ni bunbun. Bas. Juta. Kada naglapok. Nalagi na budyo. Sa ring moto ka na. Karang moto lagi. Kuha na sa una hospital.
Hospital ba sa mga bawo ka na hospital man na. Gusto nang tanaw. Nasa na hospital sa mga tao na o hospital sa kanto. Sa mga tao sa una, karang panahon itong mga Muslim. Una, mga tao, karang tao. Hospital sa karang tao. May hari nila to, wakwak. Ano tingin tingin? Tawan. Buhat tay kabaw. Mutokad na mi. Gibana ko Ate Julie. Kay kuan lagi. Di na sa tayo masabutog ako ng asara rin mutukad. Kaya sa kuhaan kuskuan mga di nga nato. Kay urabos panda di ay. Magkabandang ng bagazud. Ha? Andang ng kakad wag yan na. Ilan bitaw ni tutir kay si Panda mo uwang. Manda gida pa na magyaro kay ang rapoy yung hilabot lagi yung uwang man na sila. Ang ijaok man na. Hala mga tang drug spot. Silpon mo to. Gamali gitaran din sa ning uli. Ay, naman hud na yung battery silpon. Andang nga kan kuwan. Vlog palagi mauna. Ara sa kita labas bagtak eh. Grabe ra bud ang ngata. Sa kitang bagtak. Pero nagkabot dito di ako bagsaba-saba. Ay gino ko mak. Jarak ko gadas tira ko. Hindi ko tikang-kang ko dani. Di na kalat mo saba-saba sa ibabaw. Halapit ra puting para us-us. Katabang mo sa kay palwa, kanatang-tang mga daw kuan mo gani. Mawana yung magsakjan kay mo hanoy. Nga talagi, hangat lagi, di lagi nilalim. Di lalim ning mga nabuhi ug ngani. Vlog. Handa, wa signal. Sus. Di lalim ka jo, hangat tapos imong signal ang anak katukaron. Nagabot ag imong ginawa. Nasagat pa tuhod. Masakat sa strawas di. Udah na sa bos ra. Hangat ka jo. Mga manunuway sa mga bata ah. Ngata limbarok. Boy sa karit Ate Julie gibanan ko. Arasin ka hangat. Pero kate imagine ato ato na naway batan na Tunga-tunga to sa boss. pero mga boss to taysin kanang sinaw. Grabe ka to karon ka jo. Ja, tapos unahan gamay ag among moto. Ako na hum. Dapat unahan gamay ang tree house. House. Nga tree house pod nga. Bawog na klaro man nagpakapanday nga ora mamukirig. Ah, pero matawra na lagi ko ah. Tukuran na og. Ikaw makadaag lang ko sa luto pon. Mga kwarta ko makadaag sa luto mga 1 million nga na. Magkataad kog tawir. Para makasignal na. Kaya na may wifi yun di mga pamukunik. Kay tabunan mo sa kahoy. Hay, salamat. Dahil nagdud men, di na ako magsaba-saba. Morto. Kaya ganyan ka tayo gani, ha? Sumasaba to hanggang mong tabon-tabon din. Tagilang pandong. Huwag mo uwan.